pre-match muluto ta karon og bagoong with baboy. Karning baboy, butangan nato karning baboy no. Mao na siya ang sangkap oh. Sugar, garlic, onions, tomato, sili, magic syrup, tapos bitchin, gata, aring hipon. Nagpainit na taog mantika. Pag init ani, ilunod na nato ang lamas no, gisawon ta anay. Ilunod ang lamas. Brownies ani, ilunod na nato ang baboy. Lutuan eh. Lunod ka ang hipon, gisawon ka. Pag-uong no, na hipon. Mga kapriman, silunod na atong gata. Muna siyang atong bagoong na hipon with karning baboy. Ato na siyang pamarahon, paugo na to siya. Maayo. Silunod na ng sugar. Sili. Taw-taw, luto na ni siya. Okay. Mga kaprimads. Ay mga kaprimads, luto na atong ano? Atong bagoong. Okay. Marana siya. Wala na siya tubig, wala nang hubas ng gata. Luto ng bagoong with karning baboy. Thanks for watching.